balik-balik kita buat nong itu sang gabi ba. Di siya man. Deleng ko rume. Oh. Pagirain ng lagana jud tong baki pantat. Unsa? Medyo man nakuha. Kay Igukod mig baka. unsa man baka turo? Katong turungin ko rume. Turong namay dublim na ijang turo napay kandeng. Di katong baka ko. Sungay to ijang kandeng. Mura pa baka. Mura pa baka. Asa sa mong ito ijang kandeng. Perkasa aja potong baka. Unsa dagan lagi mo kuha. Sama ko ni nahimong pano nga puan ko pangita sa saniyas kinawa. Na nabuak pa jud sa amin sa akong ispat. Nahog pa jud pos akong pana. Hapit man putusok kagong bata. Kanda ni man. Mo rin ang gatinil ra karon. Tinil na naman yung taon ko kaya sa man eh. Oh, puro na sama diyang tel, mano na pukuron. Hi guys. Welcome to my vlog. Ni ana pod mi nagka hiusa. Wa na mo damha nga magka kita-kita mi na akong igagog tagsa. Pasensya na mo guys sa among na sugdan nga kuan nga dugay mi naka padayon sa among kuan kay tungod atong niagi nga bagyo atong bagyo nga arang kusuga tong bagyo ha dahuro-huro. Nagoy mga may nagdahom og maingon adto mo nang pila ka buwan nga ning labay wa na mo masundi ag among mga upload pero kaloy sa Ginoo karon kay murag naka-recover na pud mi gamay na uli-ulian na pud na ulian nang gani ning kalasangan kalubihan murag mga ugdog gyapon ang gipagian pero okay ra gyapon okay na kayo di nalingsing na kalubihan sa lingsing ana bitaw sa lingsing. Oh guys. Hi guys. Kamusta kamong tanan? Og ako mo shout out day ko sa akong igagaw day. Mo ni Si Rone Hilya. Hilya. Barbirong kinakusgan. Long, mayong adlaw nimo. Daghanan na sa customer ba? Pasensya na kalong ha, karon pa jud na mo ikapadayon. Mao pa O sa tanang barbiro di ay. Shout out ko ninyo tanan. Pasensya na jud mo nga karon pa jud na mo ikapadayon ang amuang mga kanta. Og hinaut ponta nga padayon gyapon mo sa pagsuporta sa amuang mga vlog. Kumpos. Og mga kumpos og salamat kayong tanan. Oh, shout out po ko ni Kabaraw Vlog. Long kukoy. Ni padayon gyapon mi ning bisag dugay lagi mi na dugay na mong nasundan. Oh, kumusta na ka diha? Si Ayi Tagapya, Long. Kumusta ka diha? Shout out ko nimo. Si Junre nga andaghanan na siya kag manok ron. Bye. Mana rami diha. Nila sa tanan-tanan namo mga supporters diha. Among pangayoon ninyo nga naunta mo kanunay sa pagsuporta namo. Pasensya namo kay dugay man jud mi naka padayon ka dugang og kuan sa among mga upload. Vlog namo dugay man jud kay unsaon tungod sa kuryente ra man gud pod pero niya asahan injong lauman karo sunod pohon na mo padayon ni. Labi na kay nakita na niya nagkausa mi sa akong igagaw nga kinakusgan na ho nga barkada nga igagaw. Composer. Barbero pa tani. Barbero. Oh. Tig pagwapo sa mutong tao. Okay, sa tanan-tanan. Salamat. salamat Kemudian Salamat. salamat pod. So padayon gyapon mo sa pag tanaw sa among mga video kay nadaghan pa may mga i-upload mga compose. So padayon mo po adyo mo pagdiya sa among pag ano kanang nan beta. Kaya pa ko ipahapon ni Ma'am Sinmar Vlog. Daghan kayong salamat ma'am. Ni Edgar Villamura. Ni Pati uban na to. Pasensya na naman kayo kanan naman may kasago kay dugay na tungod sa kadugay. Okay, maraming salamat. Ano sayo? Okay, mamalhin po kabaw. Oh! see you next week See you next week. Pwede na.
Ang ambisyoso sa Mindanao, sa Visayas, nangandoy nga mag-adventure sa Manila. Ay dunay nag-ingon, ug dunay nagbalita, daghan kunong kwarta sa Manila. Tinuna? Tinuna! Kapaw gibaligya, gipirinda ang gamayng yuta, aron ikapiliti sa Manila. Karton ng gisudlan sa sininanya, ilugdo, malipayong sakay dayong barko. Dito sa Manila, haskang daghanang Bisaya, ang mga pobre sa iswater mo makita. Tunay nakatrabaho, apan mas daghan ang wala. Simple lang ang inabuhi sa Manila. Magunggo pa sa per sa masadya nga Manila, daw minamat siya sa iyang nakita. Daghan kayong tao, o daghan pud ang suga, maudi ay kadto ang Manila. Dito sa Manila, haskang daghanang Bisaya, ang mga pobre sa squatter mo makita. Tunay nakatrabaho, apan mas daghan ang wala. Simple lang ang kinabuhi sa Manila. Sakay dayong jeepney, mangita sa iyang parete, pagkanaog sa sakyanan way gikaplite. Kay dito pa sa per sa mga pasahirong nagtuon, bitaka niya dito gikuon. Dito sa Manila, haskang daghanang Bisaya, ang mga pobre sa squatter mo makita. Tunay nakatrabaho, apan mas daghan ang wala. Simple lang ang kinabuhi sa Manila. Araniyang di malasa, mayo pa kunoy mo balik sa probinsya. Dapat tuga-tuga.